karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. O karon mga higala niya ang sumpay sa pipila na lang ka mga yugto ni naginapustang sugilanon. Mahal kung kaaway. Just play them. Hello. Ed, ari ako sabay. May importante kong ikumpisal ni mo. Unsay Bahin kini sa mihit-anran sa imong anak. Di ara ko sabay, Ed. Agnes, nakita ka ba nakasa sa kong anak? Ha? Agnes? Sama tong gisulti ni Agnes. Sidis! Sidis! Sir, may isugo ka, sir? Mula ka ako. Ikaw lang una ang bahala din sa bahay, ha? Ay, sige, sir. Kung manawag sa telepono si Ian, patawagan siya nako sa cellphone. May importante kong lakton. Asa ka man di ay, sir. Basig manawag tos dong iyan ni mo. At doon ako si Agnes. Doon na siya importanteng isultin ako. Itarutan ako ni Veron, ha? Nga natug siyang kwarto. Hala. Kadinalian ba siyang lakaw, uy? Mura magseryoso, ne? Nindot tayo, no? Nga naman Miday? Unsa man, bossing. May problema ka sa kanta? Dili ka ganahan sa lyrics? Mao man akong gibati karon Pinoy. Gikinahanglan ako si Alexa sa akong kinabuhi. Bossing, seryoso na gyud ka? Posible na gyud nga makapasar ka sa standard ni Alexa? Karon pa ko makasabot. Kung anong masuko ko kung hikapon siya sa lain. Karon pa ko makaila kung unsa ko nga magmahal, Pinoy. Hindi man kita makaila kung unsa ta. Kundi na to ilhon, bossing. Mayon ta kung ako pang mausap ang pagtanaw ni Alexa nako. Ayaw lang ginog surrender, bossing. Ngano kang kalman o kalit si Ian? Di kasaba na sa tinghali sa amahan. Pero, nahibawasap ka si Ed sa gibuhat siyang anak na ko. Na-challenge lang yung tingali na si Ian ako. Pero dili. Dili ko mo sakay siyang pagpabutan-buutan ko nuhay. Unsa na masab ng drama ni mo, ha, Ian? Misod ako, aron. Hangyoon ka nga ayaw isukod ang Buda. O nga nun, dili man ka gusto nga ako ning isukod. Basin dili mahinayon ang atong kasal. Nagtuog yun ka nga mahinayon ang atong kasal? Oh. Paminawaw niya ni, ha? O basahan eh. Iyan, buhiin ako. Papaulian ako sa amo. Unya na ka makapauli kung di na ka masuko ako. Unsaon man pagkawa sa ang kasukot ni mo, kung imo kong prisuhon din, he. Sorry, pero di ba ka makapauli? Unsa na masab ning iyang kipilin? Unsa ni? USB? Pamati ako. Unsa naman sab ning drama ni Ian?
Dili siya magdugay din hisod sa kwarto. Unya, unsa masab ning iyang note. Pamatia ang mga puong sa kanta. Mauni ang akong gipati nimo. Iyan. Unsa maning kanta ha pa? Oh. Kailangan kita? Oh. Nasa langit yun ka ha? Gugma? Tinuod yun ka na nga gugma? Ako yun ka ang imong gikinahanglan. Iyan. Kung doon sa ang nasa kanta, mauna nga akong gibati para nimo, Alexa. Dili na ni kumitsya. Dili na ni pinuang ang ako. Tininood na ni. Kung tinuod man ang imong gibati para nako, Iyan, kinahanglang imo ng pamatudan. Unsaon? Busing? Busing, sorry nga maputol mo, ha? Naa si Paul sa gawas? Unsa? Nagpaabot sa gate si Paul? Anong naaman na siya? Naa si Paul? Nganong ni aman siya? Mapasakitan lang yun na siya ni Ian. Kinuko, Ian! Ian na nagpasakitin si Paul! Ian! Nganong niam ka? Kuhaon ako si Alexa. O ganong imo mo siya kuhaan? Unsa may katungod ni mo aron kuhaon siya, ha? Dili ko gusto nga imo siyang pasakitan. Imong presohon iyan. Wa na ko siya pasakiti, Paul. Giatiman ko siya. Gihatagan sa tanan. Unsa ba gyud rason? Ngayon siya gikidnap. Misulti siya ng loli nako. Nga gisugo lang niya si Alexa dinhi. Pero wa na nimo papauli ah. Wa ba mo sulti ang iyang mama kung nganong niya si Alexa nako? Nahibaw ko ang gusto rin mo siya pasakitan. Gusto ko siya pakaslan. Mao nga niya siya sa akong poder. Sa pinugos ka pagi? Oh. Isa nagingon nimo nga ako siyang gipugos. Imposible man. Nga di siyang pauli kung wa pa rin mo siya preso ha. Paul, pauli na lang. Di kong pauli kung di na ko madasa Alexa. Imo siyang kuhaon ako para sa imong kaugalingon. Gidawat ko na nga wala ko'y lunas kasing-kasing na Alexa. Pero higala pagyapon mi. O dili ko musugot. Kadulay di utang may tabo niya diha sa imong mga kamot. Naibaw na mong tanan nga nian ako si Alexa. Busa, ako na siyang responsibilidad. Kung unsa may daotang mahitabo niya, ako ni tulubagon, Paul. Di ko biya din eh. Kung di na ko mabati ang tiyong ni Alexa. Oh. Noon saan man ka sila sa kawas. Pero, mingaw man sa, huwag mo ko'y napating siningkitay. Binoy! Binoy! Iyan! Lakaw na lang. Sa ako nang giingon mo iyan. Dili ko malakaw. Kundi ko makasiguro nga wa kay gibuhat ka dautan ni Alexa. Okay. So, Imo siyang pasudlon, Busing? oh, gusto siyang makabati sa tingog ni Alexa. Oh, atong pabation. Sunod do. Agnes, Dali. Sud. unsa man tong imong gisulti sa phone? Relax. Mga uno na ta. Wa kumuan niya aron mukaon lang, Agnes. Isulti na kung unsang imong nahibawaan sa nahitabo ni Veron. Gigutom ko, Ed. Adto ta magsulti sa kusina. Ah. Naan ang kwartuha si Alexa. Alexa? Paul? Ablihan kwarto. Pagsulti mo. Pero ayaw lang ablihi ang pultahan. Alexa, ayaw ka malaka. Magkuha kong pulis. Kuhaon ka na ko diha. Ayaw, Paul! Oh. Ayaw na lang panilabot na mo. Amo na ning away, Paul. Pero di na husto gibuhat iyan. Iya kang gipriso diha. Huwag ka mamahadok ng tawana. Lakaw na lang, Paul.
Pasagdi na lang una ko din eh. Pero, Nakabati na kas gisulti ni Alexa. Lakaw na, Paul. Lakaw na, Paul. Gipalakaw na ka ni Alexa, Paul. Lakaw na. okay. Pero balik ko. Kuhaon ko yun si Alexa. Ug dadon na ako ang ginikanan ni Alexa sa akong pagbalik. Ha? Nawad-an ka na yun sa maayong pangisip iyan. Way magkapugong sa mong pagpakasal ni Alexa. Wow! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!